Karon dito ta sa part 2. Pag-style nato sa ato ang tables. So katong sa previous nato nga example no, gibiyaan nato atong table nga plain lang siya. Walay mga ah, linya para sa rows ug columns. Karon aton na siyang butangan og linya para mas nindot siya tan-awon. Okay? So karon first time nato mo gamit og ah, styling. So, styling through the use of CSS. So, unsa nang CSS? Cascading style sheets. So, para maka-style ta sa ato ang table, diri sa head na to nga tag, sulod ana niya, after aning title, magbutang ta og style nga tag. So, first time ta magamit karon og styling via CSS. So, first no is butangan nato borders ang ato ang mga rows o columns. So para mabuhat nato na siya, type nato ang table and then tr ang table row and then ang table column. So magbutang tag border, tag solid, unsa ang style sa border niya, unya ang kabag-o niya which is 1 pixel and then ang color. So butang nato black. Okay? So atong i-refresh diri. So mapansin niyo naa na siya yung mga borders no kada row o kada column. Pero ang problema niya is naa siya yung mga spaces or siya dili siya dikit-dikit na spaces in between sa rows o columns. So ato na siyang tanggalon. So para matanggal na to na siya, atong iset ang style sa atong table into collapse. So, unsa na siya pag-set? Set na to dire ang property niya nga border collapse. Then, set na to as collapse. Okay? Itong i-refresh. So, karon makita ninyo nun nga naka single line na lang siya ang ato ang mga rows o columns. So, much better na siya tan-awon. So, atong butangan og space gamay ang ato ang mga data no kay medyo siya ra kayo siya medyo dikit-dikit lang pod. So butangan natong spacing ang kaning text, butangan natong space in between sa text ug kaning sa border niya. So para mabuhat nato na siya, butangan nato siya padding. Padding in type na to set na to into 5 pixels. Okay? So, mag-refresh na to, kung mapansin nyo, medyo nindot niya sa tan-awon no, kaya na spacing ang text o ang border. Karon ang wala na to mabutang ang border, ang kaning headers. So, para mabutang na to na siya, ato sa siyang ibutangan ang table header na to. So, ato lang ning i-copy ang niya, nauna, kaning nasa TD nga line, tapos, sumpay na to diri, instead of TD, TH atong ibutang para makuha na to ang styling sa table header. So karon atong i-refresh na pod. So nanay border pod ang atong table header. Okay? So kung mapansin niyo na ay title or caption diri sa atong table no nga gibutang nako diri na ay groceries. So para mabuhat nato na siya diri sa atong table butang nato ning element nga caption. So before sa kaning mga table rows nato. So magbutang ta diag caption inya ibutang nato ang pangalan nato nga gusto ibutang diya para ma-display ang title sa table then mao ni siya ang mogawas groceries. So pwede po nato siya butangag border ang ato ang caption. So para mabuhat nato na diri ta sumpay comma and then table caption. Okay? Instead of diri sa butang nato diri sa ubos. Diri nato siya isumpay. Okay? Para na border ang atong caption. Ato siyang tanggalon diri. Okay? Sa atong tan-awon. So naa na siya border pod ang caption. So kung makita ninyo no, okay na ang output niya. Mura na siya kanang familiar mo sa kanang mga spreadsheets, Microsoft Excel. So murag ing ani na iyahang output ang forma niya.
So ato po na siyang pwede po nato na siya ang katas-on niya no kay medyo na compress lang siya, pwede na to siya nga ma-change ang unsa kataas ang table. So set na to na ang iyahang width. So sa width, pwede ta mag-set in terms of percentage sa unsa kataas-on siya. Kung percentage na siya, for example, 100% of the document or of the window. So ito siyang i-refresh. So 100% na siya. Pero kung gusto nyo mas specific gamay ang size or ang width or ang kalapdon sa atong table, pwede na to siya i-set in terms of pixels. So for example, 500 pixels px. So, pag refresh na to, 500 po siya. So mas specific or accurate ni siya nga width size. Okay? So mao na siya atong table karon. Nindot na siya kay tan-awon, mura na siya spreadsheet. Okay?